Hello mga kautatap, it's me again, Leron, and welcome back again to my vlog. Yeah! So again mga kautatap, for tonight's video, nakukaroon doon sa barangay mga kautatap kayo mag-practice me og sayaw sa festival dance para sa araw ng San Isidro. May barangay ni ang competition mga kautatap. Na isa kalaki ito kautatap mo. Welcome to vlog daw. Welcome to my vlog. Tapos nagpaabot pa mi sa uban nga mga dancers o sa mo ang kuan kay coach wala pa. Dahil nagbalibol pa sila sa gym. Kisa na. Hi sa hi. Hi, bye. Hi guys. So ayan mga kawatatap, wala pa mi practice. Hi. Reven. Wala pa si at si Angel pa kami pang Angel dari wala pa si Angie. Unsa may ingon nimo lang? Kapoy. Kapoy nga. Kapoy pero padayon. Okay ra. Matudul na pagkadradugji. Vlog sa daw. BG. Ayan mga kautatap, magtanaw sa silang volleyball. Nag-volleyball sila dito. Wala pa mo ang coach. Wang! Ang gwapa na mo nga kuan. Grabe naman tumiril. So hello mga kawatatap, good morning and good morning and good morning. So ayun mga katatap, asa po tayo, always say a prayer. So ayun mga kawatatap, matod napunta sa Kalubinan kay nangahoy si nanay og kuan palwa. Apaso nato. Ako ra isa, walay mga bata kay namahaw pa sila dito So sumpay ni kagabi mga kawatatap, gabi nagpractice mi gabi dito sa mong barangay og sayaw para sa araw ng San Isidro Festival Dance Competition. So niapel kog sayo mga kawatatap no. Para ang atong timbang pod mabawas-bawasan kung mabawas-bawasan atong timbang. Kay pag magsayo mga kawatatap kay mubambam man pod si bakla. Mulambos man pod kay Tom Jones. So yun mga kawatatap, na ako diri sa kanang Kalubinan. Akas na dapit nga. Murag miuban to si John Dave ni nanay kay wala si John Dave dito Ang nara dito si nana og si RR. Murag miuban tong nanay. Muadto ko unya mga kawatatap dito sa tambo unya kay naa si Kiray. Akas sila nagkuan. Nangahoy. Kagabi mga kawatatap, wala kayo ko naka video gabi sa amo ang practice sayo kay di siya pwede. Kay i-upload man ako ni siya karon. Ay unyang hapon i-upload na ko ni siya nga video. Di siya pwede kay makita man sa uban. Kay naman ko mga friends sa Facebook nga taga San Isidro.
Sig makita nila mong stepping nga pinaninja-ninja ang. Asa ka sila ng nanay? Ang kawatatap. Nay! Nay! Nay, ay ko dito ako. Dili tagi. Sa kalubinan. Nay! Ay, nagpus-pus-pus dito. Init kayo makawatatap sa'yo pa kayo. Init na kayo. Sa'yo pa sa wuntag. Init na kayo. Nay! Naras sila dahil diri. Sila jandib. Uban na si jandib. Ni uban na jandib di mo nay? Pangita ba kasi mong papa dong? Namahaw na day ka. Ano mo nagkaon mo? Ni uban na si Jandib mga kawatatap. Nalipat ang duha. Kaun-kaun. Hay sa. Ihod, gising kawayan dong. Baik kan tak naik? Sabar, abis itu kan kandung. Terus video dong. Nah, nabit picture na biya. Kita eh. Tawad sih. Taruh apa dulu? Alapas dulu. Nah, may agyan na dari nay. Sila ko eh.
So, ayan mga kawatatak, mauli kami. Kaya na namin sugnod. Wala ginigi-sprayan dali ano no? Isang pagsunog dito sa truck. Sige sa aming baka na. Ako GR. Ang kamihon. Baso na lang ikaw, batong kilawin. Ah, ngagi. Asa? Dira, mga agyanan nila. Para si Mother. Ay. So yan mga kawatatap, bye bye bye.